So balik ta guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. So this time guys, nakasakay na mi og minibus. Pag-uwing na mi anig Puerto kay kuyugan man ako si Father Earth sa pag-attend sa ilang meeting sa senior citizens kay dito ra man siya na rehistro sa Cagayan de Oro sa Agusan, Cagayan de Oro City. And then this time nag voice over ako ani guys kay yun na basta bus na magina yung mga sound so money. So, syempre, nakaabot naman sa Puerto. So, diretso mi diri sa TH Cagayan 3rd floor naman diri lang food court, guys. Kay lagi nagbalon naman mi. Nagbalon namin sa among lunch kay para makatipid-tipid ta, guys. Kay medyo nakuan mi karon sa among budget sa among para paniog to when time mag-attend meeting ni Papang din sa Agusan, Cagayan de Oro City. So, namay nabilin po ditong sudan. Then, nagbalon na lang mi para tubig na lang atong paliton diri sa may TH. Kay laay maulaw sa taglingkod lang diyan na nagbalon na wala tay gipalit man lang diya baskin tubig. So mao na nag voice over gyapon ta guys kay ginaw ko nindot kay music diya na lisod na kaayo no. So diretso dito voice over. Di ba? Thank you. Hello guys, may hapon. Nahaponan gid mi ni Father Earth pag-abot. Kusog ang ulan. Mo kami nakaabot. Gikan sa meeting sa senior citizen. Ito sa Agusan. Oo. Niya. Ay. Mo kami kaabot in town diri sa balay. Sa pagkakaroon, sige gyapong ulan. Sige gyapong ulan, guys. Nya. Kanang gihawag mi ganina mga 10 AM. 10 AM nya. Ang akong idea, nagbalon na lang mi, nagdala kong balon. Mula ito inyong nakita ganina. Ay, naka-save mi ni Father Earth kay among budget when time mga naog mi. Kaya ako naman din siya nakuyugan lagi kung mag-meeting. Hindi na naman anak ko na siya ipalakaw nga siyara. So, nadyan mi budget ana sa among paniog to na nagamit man lagi atong birthday celebration. Nagkuhan man sad siya, nag-contribute po siya. So, nagamit na mo ang budget na ganina. Ako naman na magbalo na lang ta kay para tubig na lang din akong paliton dito mi na niyog to sa TH. Mura ra gyapon og nagpalit ta dito sudan pero nagbalon good mi guys. Di nakasib-sib ni Father Earth. Wala na mga technique guys. Kung medyo picky ato ang budget na may pagkaon diri sa balay di putos na ako. Wala gito. Bugat kaya akong bag. Minoo ko. Bugat kaya akong bag. Kaya akong gipangsudlan sa balo na mo. Kaya kanimang mga mabuak. Kaning mga inani ba? Nagpuliki po kong bit-bit sa ako ang bag.
Duha ra kay nani guys, pero medyo bugat yun siya oh. Sa sunod dili na kaniya akong gamiton kay nagsakripisyo ko bitbita sa kumbang nga bugat kay tanan. Nya na kay gayon po ko ganina guys, ang drop sa ako ang katusuki nako sa magpa-color ko sa akong buhok ba. Nagpa-color ko sa akong buhok guys kay kuan man kanang nangapay na ang uban ba. Uban nangapay na niya. Nagpa-color agad ko guys, wala na ako nagpa-ribbon or anything pa. Basta kay nagpa-color ako. Kay kuan naman to siya. Gikan to siya gi-color adto pa tong December. December to na ko siya gipakuluran. Unya akong buhok adto kay diri pa to dira sa shoulder. Shoulder akong buhok ang buhok kataas then naluntod sa shoulder na karon kay nilapas na siya. Pero wala ko siya pa-trimming. Na ko siya pa-trimming kay plano na ako siya ipabalik og taas. Nya 6 months gikan na itong December karon pa din siya nabaslan og color. December gyapon na color guys, dili na ko mag-ilis-ilis pa og lain nga color. December nga color. Nya wala na ko pa-trimming akong buhok kay plano gid ako na ipataas ni siya. Di ba na ba? Di ba nagwapag-wapag gamay si Chef Dagueras YTC. Please like and subscribe Chef Dagueras YTC. And then dito na tako to guys. Thank you for watching. And please, usbon ko please like, share, and subscribe Chef Daguera YTC. We will see you next time guys. Bye! Have a nice day. Happy weekend! Ang pangot. Niyon sa nato Spider Earth guys. Hindi. Kaon baka ni. Ay, so na. Palong na gininuon tanan. Sorry. Pang? Maniapon pa ka? Ha? Manyapon ka kanon? Dili na. Lagi kay ako busog pud ko kayo, dili na ko maniapon. Kaon ra kog saging. Paligog ko aning saging, baby. Bay. Kuaning saging pare sa pan. Saging. Dili na mi maniapon kay daghan kay to mo nakaon ganina nga rice sa lunch. Nabusog pa ko kaayo. Tempa sa. Ginoo ko si Anthony. Lisod mong taan itin ka. Ito butang diring saging sa sulod guys. Magdugang tag-chika diri guys. Kay gamay ragid kog nabuhat karon nga content. Dugang tag-chika diri. Si Anthony mag-snack ra siya. So ako snack lang po ko gamay. Kaunta atong saging guys. And then kusog bang di man kusog ang ulan, nag-ulan lang siya pero di gid kay kusog ba. Di ba na kuan gyapon atong mga tanom na ulanan. So ato ning kuwaon guys para makuan siya basin sa sige na kung sakwat ani ba nipis rara ba ni basig mabuak so diya na lang na siya kay bugat ra ba siya. So at least pila ka adlaw baya wala nag-ulan karon gibanos. So nalipay na pala itong mga tanom guys. Magdugang kog chika sa inyo guys kay gamay ra gyud nabuhat karon nga content. Gamay ra nalisod kaayo na. Dili ta ka-upload sa isa ka adlaw ba na malang isa ka-uploadan no. So burag nadunggan ako kay burag na low pressure. Sinsya na gyud mo ba kay wala yung ko makabot og content dito sa ubos dito sa Puerto kay ngano kapuyan ko mag voice over niya ang dito baya sa basta baya makadaong tagmol kay puro baya dito sounds niya kapuyan ko mag voice over mo nang wag yo ko pahinayat dito buat og content. Niya kadyut raman sad kayo dito nag-standby guys sa kuan. Kadyut ra mi nag-standby dito sa TH. Kadyut ra mi nag-standby dito sa TH kay ang tigulang gusto naman gyud madto sa opisina nila, excited na sad siya. Mao to nga wala ko kabuat og content gyud guys karong adlaw. Akong mga content murag kamo na lang gyud magsabot guys. Wa gyud koy maayong content gyud. Ang importante lang update lang ta sa usag-usa no. Sa usag-usa pasensya na gyud mo guys kay ako yung content karon kay wa gyud
So mura na at least, di ba, na may ma-update sa kuha. Oh. So ana ra inyo, update lang ko sa akong kuan buhok na nagpa-color ko. Oh, di ba? Wala-wala na tong kuan, guys. Oh. Wala-wala na tong puti nga buhok. Uban ba? Oh. Oh, di ba? May na lang makatilaw-tilaw ko. Ako ba yung tatong plano bitaw, guys, nga dili ko magpa-color sa kong buhok, mitras makaya pa nako. Pero kuan man, buraga kulang kayo kung confident ba. Confidence ako ba ko, guys? Confident. Oh, dili ko kuan sa ko ang sige lang ko magsigar ko kuan ng kanang bugkot og buhok. Magsigir ko bugkot og buhok kay para makaber bitong kuan mga uban ba. Oh, mo to nga sige na lang magpa-color na lang ta sa atong buhok. Uy, kay may na lang ba. Makatilaw-tilaw po niya atong buhok og color. Dito mo ko magpa-color sa parlor, guys. Nga ano dili ko kontento anang ako'y mag-color sa pang buhok. Anang uban kay magpalit raman sila na may mag-color sa buhok, kibali sa ilang buhok, kibali DIY ba. Pero ako kay dili ko kontento. Sad ko sukad ana. Oo, kanang mga blackening ba. Wa ko sukad ana kay matud pa nila mura di makadaot sa pagbuhok, no. Na mo din to nga nagtigom gyud ko, guys, para makabudget ko sa kuan, makabudget ko para makuluran ato ang buhok. Oh, may na lang ba? Di ba? Sige ko pa sa oras, guys, ay man na lang maka-upload ko karon kay barang wa jud ni ko anak kung content rong adlaw. Kamo na lay magsabot ani akong content diri, guys. So unsa na lang gid akong content, guys. Bawog na si CD maniapon na. Si CD. So mura to, guys. Uy, kay burag wala gyud ko sa mood karong adlaw gyud nga mag-content, magbuhat og content diri sa to ang Che Blagueras YTC. O pasensya na gyud mo. And then so mura to, guys. Uy, sagdi lang kay maning kamot nga makabuhat dag kanang kuan sad ba, interesting pod kaayo nga content ba. Nabalaka ba pod ko usahay, guys, nga dili consistent akong pagbuhat og mga interesting nga content ba, kay muron diri ra gyud sa intawon sa balay ana. Nabalaka ko sa inyo ba kay basin inyo kung biyaan ayo sa taw ko ni biyae, guys, ha. Moro to, guys, manikamot lagi ko kay mo lagi to manikamot to nga kabuhat mga content nga mga interesting pod ba. Ako ro po yung mutubag. Sumuro to, guys. Thank you for watching. And please like, share, and subscribe Che Blagueras YTC, guys. Thank you so much. And of course, magkita-kita na po ta ugma pohon o Sunday ugma pohon. Happy weekend. Have a nice day and good evening sa tong tanan. Bye-bye.